Hi guys, so nag-video na lang ko diring dapita kay nabuto ang ligid sa amo ang motor cap. So na lang ko nga naay ni explode abi na ko og gipabuthan nami guys. So nabuto day among ligid sa amo ang unahan sa amo ang motor o may pagkaguba sa ligid. So ang isa nagdali-dali na jud og pauli, nanghiram na lang og motor single atong kaila namo nga motor cab driver, suki namo. So dali-dali siya pauli kay nagkuha siya og laing ligid. So kahulat-hulat mi, so video na lang sad ko kay late na jud mi. Hapit na alas 8 sa buntag. So karon naabot na siya, so gitaon na dayon niya ang ligid kay hapit na jud mi ma-late. So gadali-dali taon siya taod. Wala na ni atong mekaniko, siya na lang yun ang kataod guys. So kay naara man po siya gamit nga pangtaod sa ligid, so mo nang nataod ra gyud po niya. So dali lagi gyud taon kay wala piki na ang oras mamaligya. Ang amo ang customer dili na mamahaw, diretso na lang og paniudto. So di ra pud ta makagastog dako guys kay kabalo ra man po ni siya unsaon pag taod ng ligid anang motor cab. Kaya kini bitaw among motor cab no, sige ra kaguba. Sus, dako na kay mi gasto ani. Unya, apiki pa kayo ato ang halin. Sus, Ginoo ko unsaon na lang nato pagkuan ani guys nga lisod kayo ang panginabuhi karong panahona. Kapait sa kinabuhi.